Kining sulat ni San Pablo, ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto, niya sa atong unang pagbasa, 2 Corinthians chapter 9. Nindot kay ni nga analysis praktikal. Matod pa niya, ang nagpugas og jutay muani og sa isumpay, di man mo mutingog. O niya ang nagpugas og daghan muani og daghan. Niya unsaon man sa atong kinabuhi nga nakapugas ta og daghan, matod pa ni Hesus, magpakamatay ta para sa Ginoo o para sa atong isig katao. Ang atong kinabuhi ba, atong itanom diha sa katilingban. Niya kung ato na ganining itanom, matod pa ni Hesus, niya mamatay, mamunga dayon ni og daghan. Pero kung di nato itanom, niya dili mamatay, wa gyud, madunot lang, makuala na siya, kanang madugmok, nga wa gyoy bunga. Sige, lingay mong tupad. Ing nadaghan na kag napugas. Ing na ba, daghan na kag napugas. Muna, itanom gyud. Kamong mga asawa, pagpakamatay mo para sa inyong bana, tanawa, di ba, daghan kay managbunga. Moabot ko tag 12 ka buok, tag 13 ka buok inyong anak. Nga naman, gitanom man og maayo. Di ba? Pero magsige na mo reklamo, sige nga reklamo, palaaway kay istanan, niya, di na gusto nga manganak, kay hasol ang pagpanganak, magsige nagpalaygit, sige nagpills, sige nag-abortion, sa panang uban diha, kondom, withdrawal, sagunsa na lagi pangbuhat, kana, patay gid mo diha, magkaga gina inyong naong. Nga naman, kay ang Ginoo matod pang San Pablo, muhatag kay mahinatagon kay siya, muhatag siyag sobra pa sa atong gikinahanglan basta kita mahinatagon. Kani di ang pagpugas og daghan, mao din ni gipasabot ni San Pablo ang pagpanghatag og daghan. Niya ang pagpugas og jutay, mao di ay ang pagpanghatag og jutay. Pila may daghan, usa ka slat o napo ka slats. Hay may daghan ana. Husga. Ato ra goning klarohon. Unyag mo palit kag usa ka slat. Daghana o jutay? Jutay. Pag mo palit kag napo ka slats, daghan. Ngilingay mong tupad, napila ka slat imong napalit. Way palit-palit slat. Sigig pangayo, sigig pangayo. Ang ato yung batasan in relation to God, sigig pangayo, sige ragyog pangayo. Pero wa kita kaayoy hatag-hatag. Kung muhatag man, kwintahon yung maayo. Di baka ko alkansi ani. Mura mag-apikin ako diri niya, manghatag pagyog ko, patay ko ani. Kusog kita ana. Pero kana yung pangayo os Ginoo, way limit nga pagpangayo. Alin ni dool nako. Dato-dato na gyud siya. Milyonaryo gyud. Unya, ang iyang edad 80 na. Daghan kay siyag mga kabtangan. Nya unsa pag iyang isulti nako, Father, blessingi ko. Blessingi taon ko, Father, nakaluyan ko sa Ginoo nako. Kadaghan na ang imong grasya. Ang imo lang yapon pangayoon, blessing lang yapon. Ni siya unsa man day, Father, nako, pasalamat na oy. Pagsigig pasalamat. Blessing lang yapon hangtod karon 80 nakadaghan na kay kag kwarta, daghan na kay kag mga kabtangan. Blessing lang yapon imong Panginoon. Wa pag gid ka kakita anang blessing nga imong naangkon, pagpasalamat na. Ana,
Muna kamo mga tiwasonon, ay na mo pagsingon, ayuhan ning akong tuhod, ayuhan ning akong heart, ayuhan ning akong high blood, ayuhan ning akong kidney. Ayaw na, oy. Sinta na ka, hapit na ka mo 90, 70. May na nang ipasalamat, oy. Di ba? So, magpa-blessing lang yapon, Father, blessingi ko kay lain, kay akong lawas niya, galisod naglakaw. Akong una-una, maingon kong hinaot unta, nga matiwas na ka. Aron wa na kay pag-antos. Oy, di lang yapon ka kita siging pangayo, siging pangayo. Di kita mo bunga ana. Siging hatag, sigig yung hatag. Muna nga malipay ko kanang muhisgot bitaw ko dinhi nga na ay nag-stage 4 cancer niya akong gihilugan. Imbis nga magsigig ingon Ginoo in taon ayuha ko, Pader iampo taon ko nga maayo ko, wa ko kadungog siyang bakba nga nag-ingon ana, niingon hinoon, Pader mo palit kog slat. Ako gining gipangandoy nga makapalit kog slat nga sa dili pa ko matapos aning kalibutan na, Pader magsigi radyo kog palit og slat. Di na gud siya hapit kasuwat, nangayo gyud suwatanan, hinay gid siya suwat. May ra ba untag jutay ang slat nga gipalit? Daghan man ni ano yung mga way cancer. Di man jutay paliton nga slat. Oh, ana. Ingka Pader ba sige lang kag hisgot og slat. Kani slat-slat pa lang ni. Pero unsa may epekto niini sa kinabuhi sa mamalit og slots, mahimo sa kang source of blessings to others. Ang imong kinabuhi mahimong kalipay sa isig katao. Kada ninyo palit og slot, malipay gid ta dinhi sa simbahan. Dili lang ang kitang akong nagduma sa simbahan o kitang mga parishioners, kung dili ang Ginoo nga mao gyud ang nagtukod o alima sa simbahan, malipay kay siya ni ana. Niya kay malipay naman ang Ginoo, malipay man ang simbahan. Matod pa diri sa atong unang pagbasa, ang Ginoo mohatag og daghang butang kanimo, sobra pagyod sa imong gikinahanglan alang sa mga maayong buhat. Kay kani manggong maayong buhat, mao manggod ni ang makalipay gyud nato. Pagbuhat og dautan, wa na jud kay kalipay. Karon ay gubot kay ng atong social media tungod aning ni ang siging isyo sa atong mga leader sa nasod tungod aning mga drugas. Grabe, naana sila sa pedestal of success. Pero unsa may ilang gibuhat, siging dinautay, tinuod ba na o di tinuod, siging hisgot anang drugas, gisayunan ka ana ngang nagdaha sa atong nasod nga mo na drugas. Ako di man lang sa kumutuo ana, di lang sa kumuingon nga sayop na nga kanang gipang akyos, di sa kumuingon tinuod nga naman naaman tay korte, naaman tay husgado nga mo tino kung tinuod ba na o dili. Pero unsa may mga timailhan sa tao nga naay bisyo. Sa ato lang na ba? Sa ato lang bang natural? Wao sa hiring-hiring. Wao sa nang kuan judgment. Kaya sa isan, matwist man sa nang judgment. Unsay timailhan sa tao nga naay bisyo, labi na ng drugas. Ako, naman dyan ko'y experience na daghan ka istanan. Kay naam sa ko'y daghang mga adik nga ako, mga suod sa kinabuhi. Unsa may timaan? O amo kay bao? Mga naong ninyo, kadaghan na sa mga adik sa inyong pamilya o sa inyong kaliwat. Mauni ang una, timaan. Maayo lang sa istorya, way aging nindot. Way maayong buhat, pero pasultiha, makabuhig patay. Ubanan pag hilak-hilak, may kinasalamudag hilak. Kabantay mo na? Pero wa gyoy agi nga nindot. Kita din simbahan, kadaghan ta naigo ana. Ako kadaghan ko naigo ana. Mismo sa ako mga igagaw, igo ko ana.
Maigyo kay mutabi, murag makabuhig patay, pero wa gyud maayong buhat. Amo na una. Ikaduha, particular kay kwarta. Sige yung pangitag kwarta, kusog kay mga yung kwarta. Imong patrabahoon, siging kas advance, siging kas advance. Kwarta yun, kwarta. Hilig yung kwarta. Kanang mga bisyoso. Tinood, dili. Kana, sige, hasta kung kwartas asawa, kawaton, or kwartas bana, kawaton. Bisag ikinahanglan para ipalit og bugas og tambal, kwaon pagyod. Ana na sila kagrabe ay. Mangilad basta parting kwarta, mangilad gyud. Porting kusuga mangawat, mga kawatan kaistanan. Hastang mga butang sa imong balay nga mapuslan, ibaligya gyud, ibaligya kay makakwarta gyud. Kana adik na. Ikatulo, kanina like akong katapusan pero di pa ni mo katapusan. Dali kay na silang maratol og mahadlok, paranoid. Muna ang ilang kahadlok og ang ilang karatol, ila nang himuon pinaagis kasuko. Dali kay na sila masuko, kasukan yung kab, kalagutan yung kab. Nganuan aron di na ka magsigig atake nila. Hadlokon ka, hulgaon ka, sigasigahan kas mata, iharas ka, aron lang yun din aka musulti og bati ngadto nila kay hadlok man kay na sila istoryahag bati, paranoid. Ana. Nya unsa may gusto ni Kristo nga atong buhaton aning mga tawhana, ingos Kristo, higugmaa sila pagpakamatay para kanila. O mo na namatyan ni Jesus, mo sa na namatyan ni San Lorenzo o sa ato mga martyrs, kadto mga tao nga bisyoso, babairo, inom, sugal, kadtong mga tawhana, doon natin sige sila drugas atong una, maotoy ni patay ni Jesus o sa mga santos. Kaya nga naman ang mga santos nagsultis kamatuoran, nagdili kanila sa mga bisyo. Maubitaw si San Juan nga magbubunyag, nag-ingaw ni Herodes nga adik kay babae, hastang iyang asawa siyang igsuon, iyang gikabit, giingnan siyang di na maayo, porting suku ang Herodes, giputlan gisliog si Juan. Lingay mong tupad, na adik ka, na ko no, na adik ka. Ang nindot unta, maadik ta sa paghigugma sa atong isig katao, maadik ta sa pagpanghatag o kaayuhan sa atong isig katao, maadik ta sa pagampo. Kana bang dili na ta pwedeng matug kung dili makaampo, labi na gid sa santos nga rosaryo. Maadik unta ta sa pagpasaylo sa mga makasasala, maadik unta ta sa pagsigig limpyo aning ato mga sala pinaagis pagkumpisal. Ug labaw tanan, maadik unta mo sa pagpalit og slat. Di ba? Mao na ni Roy atong update sa slat. Ang atong San Vicente Ferrer's Daily Abundant Graces is BF Dag para sa kumbinto ni nato. Ang kumbinto nato ni barog na ha. Gamay na lagkuwang para mo operate ang elevator, pero ang ato dihang dako pang buluhaton ang pagbayad o ang mo determine pilay bayronon more or less kining atong nahibilin nga slots. So ang atong halin niabot nag 33,212 ka slots, naapay 26,788 ka slots nga available, tag 500 pesos per slot. Yan, naasad ni siya 16 slot challenge nga tag 8,000 per challenge, nakadawat na sa tag 160. Atong pakpakan ang namalit ni ini. Praise the Lord. Ang ato sang Kapilinya di Fatima, atong special slots, Mother Mary's Healing and Deliverance or MMHD, nahalina na sa taog 5,464 ka slots,
4,521 ang atong halin dinis parokya, nya 943 ang halin dito sa Capilinia, dito sa San Remigio. So gamay na lang kay nahibilin, 536 na lang ka slots na tag 1,000 pesos per slot. Nya naasad ni siya 20 slot challenge, niabot na sa 24 ka 20 slot challenge ang atong nadawat. Pakpak na sad. Kani mo ni bungas mga nga-addicts Ginoo. Kaya ang nga-addicts Ginoo, dili kayo mutabi, pero maayo kaig binuhatan. Ang na-addict sa sala, sama na mga drugas, maayong mutabi, pero batig binuhatan. Ana man na. Anya, ang ato sang disap, pasalamat ko no, nga naa sa ni-invest nga lain, no? Niabot na pun ana sa tagduha ka slots. Niabot nag 203 ka slots ang atong disap, nga tag 500,000 pesos per slot with 25% interest per annum. Intended ni para sa atong gisigihan rog process nga pagtukod aning kulumbari. Pakpak na sad, ikatulong pakpak, praise the Lord. Nya kining tanan nakapalipay ni nato, nakapalipay sa Ginoo. Nya congratulations ninyong namalit ni ini, kay dunay daghang ganti nga ihatag ang Ginoo kaninyo or kanato nga namalit. Dili bakakon ang Ginoo kung siya musulti, tinud-on gina niya. Mao nang niingon gyud ang atong tubag sa Salmo, bulahan ang tao nga maluluyon ug nagpahulam kanila nga nagkinahanglan. Nganong bulahan man ang Ginoo maoy mobayad, ug kung siya ay mobayad, magpunga-punga tag dawat sa kadaghan sa iyang ihatag.